You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello. Yes, hello. Hi. Yeah, welcome to another episode. Good morning, and good afternoon, di ay. Good afternoon, di ay. Good afternoon po, mga kaibigan. This is like, kuan tawag na, foreshadowing sa amo ang episode karon. Yan po ang aming episode today. Kanang na-comment si isa sa ato mga listeners. Oh, kinsa man? Si Rora Noah Zoro. Oh, unsa ang iyang? Ano siya? Ga-cross-posting live stream mo. Wala mang gyud ko yung Facebook, YouTube ra ako. Gusto ko mamino sa live if kaya sa time. So para gyud ni sa imuha. Oh, para gid sa imuha jud. Para gyud ni sa imuha. Specifically for you. Pero dili ni siya cross-posting. Nag-live jud mi. Nag-live jud mi sa YouTube lang. Wala mi sa Facebook because we are not premium on Streamlabs. Wala mi naka-premium sa Streamlabs. Maka multi-live lang mi, like cross-posting kung naka-premium mi. Pero dili pa mi premium. So, abangan. Kung dagan og donation. Tapos, gusto lang ko mag-thank you, kaayo. Speaking of donations. Sa amo ang donators. Thank you po sa ating donators. Thank you so much. Ter, Yayu, Carmien, Steven, and Sonia. Thank you so much. Without you, we wouldn't be here, honestly. Yes. You're just the fuel that keeps us going. Yep. Yes, you are the fuel, guys. You are the gasoline, the petrol, The kerosene, the diesel, the battery pack. Oh, so sweet. Thank you so much. O sa atong mga listeners, of course, kagaya ni Kuan, nagtagalog. Parehan ni Rora Noah Zoro nga grabe ka avid listener jud. Oo. We know it because we receive notifications daily. Na-appreciate na ko ang iyahang mga comments sa tanan natong episode. Yes, thank you. Thank you so much. Ingana dapat sa mga bagong listener, sundan ninyo ang yapak ni Rora Noah Zoro. Gani no, lain na ninyo oy. Dili man na sila lain. Dili Dili di ay. Okay. Gusto ko maguluhan na. Okay. Ay, wala pa ka ng CTA. Tama din. Wala ka, oy. Dyan sige lang. Kanang mayenta, mag-follow mo sa Spotify ba? Specifically, mag-follow mo sa Spotify, sa YouTube, o sa uban pang mga podcast apps na inyong paborito. O niya, i-share po ni nga episode para managhan mo. Gani. Thank you so much. Support your local Bisaya girls. Gani man. Support your Bisaya girls. Gani man. Di lang kumuing og local kay nabay taga Germany. Ay, no. Oo. Ay, Bisaya girls. Support lang your Bisaya girls. Okay, sige. Yes. Salamat po. Thank you so much. Mag-uluhan ako. Okay. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Ay. Katawanan to. Okay. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Kana. Chloe San Jose. Do you remember her, guys? Chloe San Jose. Uyab sa two-time gold medalist nato sa Pilipinas nga si Carlos Yulo. Gisingle out ang mga Bisaya sa iyang comment. Ay, baba. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Isa lang among topic, guys. Mo lang ni siya. Kay ngano, masuko taron. Mga suko taron. Hello, post-production Kringkay here. Before ta mo proceed sa ato ang 1 hour nga yaw-yaw, remind lang ta mo nga dili mo pwede mo adto sa pages sa mga tao na atong hisgutan karon. Dili mo pwede mag-hate dito sa ilaha, sa ilang mga pages. Dili lang tanan yung mag-hate sa ato ang comment section, ha? No brigading, okay? Nakasabot mo? Okay, thank you so much. Nalagot ko. Makalagot manggod siya kay ang comment section baka nang i-fuel gud imong hate.
kanang kung nag-hate na kadaan, mas mo hate pag yun ang comment section. Kanang marag gisugnod yun. Gisugnod. Gibutangan ganyan og petrol, Gani. fuel, gasoline, Oo. Diesel, kerosene, o uban pa. lighter fluid. Oo. Nako ingon, si Chloe San Jose nag-post siya sa iyang Instagram account og video. It's a usual get ready with me video. Kada ko mag get ready with me. Ana, here's my outfit for today. Yes po, ito po outfit. This one. Normal lang siya nga video. Nga naman jud kasagaran mga up and coming wannabe influencers, di ba? Nga naman jud na. Oh, nga naman gina. Oh, nga naman jud na. Pero wala pa ko in fairness ako up and coming man siguro tano. Wala pa ko naka-post o get ready with me nga video. Mag-post ta na basin. Dili na lang kay ngano, wa pa magay ko ligo ron sa pamay get ready na ko karon. Anyway, nag-post siya og video. Okay. It's nice. Ana good. Nalingaw ko sa iyang pagka baby girl dito. Kay may magpagka-OA man gud yung istinorihan. Princess man gud siya, princess. Mao. Pero yung top comment, gipin. Nakapin nga comment ni. Ana siya Ay ambot ko makapin ba kag comment sa Instagram, I don't know. Basta kay mo ni ang top comment. Siya, si Chloe Angeli San Jose. Di ba Facebook man na? Facebook ni? Oh. I don't know. Murag Facebook man. But Facebook and Instagram are one person. Oh, basta mura mag-Facebook ang interface. Gani. Ana siya, mga te, ba't ang daming Bisaya? Dua ka question mark. Question mark. Dua ka buok. No hate to y'all, parentheses. One of my BFFs, Bisaya. Close parentheses. But like, mga sis, di ko kayo maintindihan. LOL! Exclamation mark. If you're gonna hate on me, make sure I can at least understand it. Then, dua ka emoji nga kay lakon. So mala pa niya naaday mga haters na mga Bisaya. I-breakdown na to ni ang ihang comment. Oh, I-breakdown na to ni. sige daw. Niya na siya, ba't ang daming Bisaya? Like mga sis, di ko kayo maintindihan. So sa ato pa, ang first point diri is, what do taniya nasabtan? Oh, wala daw taniya nasabtan. Kita na ko, gipossessive na ko ang, ang word. Kita ba? Kay apil man ko, wala ko di comment, pero apil ko kabisaya man ko. Oh. Ang kono na to na, ang kono, let's claim it. Yes. Di ko kayo maintindihan mo ng first point. Pero ang second point niya na siya, if you're gonna hate on me, make sure I can at least understand it. That's the second point. How come she said we're hating on her, the Bisaya commenters? Wa mi nag-comment ni Kring kay dito ha, pero nangangkon lang mi, nag-claim, nag-possessive nag-possessive pronoun. Pronoun ba? Oo na lang mo. Pag-oo na lang mo. Ngano man, nga nakaingon siya nag-hate ta. Pero wa man di siya kasabot. Bitaw no. Mo gani Naglagot ko ba? Ayaw ko, pugis ako. Bitaw tinuod lang. Oh. Nga naman siya niingon nga nag-hate ta. Kuha siya kasabot. Makasapot, guys. Nasapot kitang mga Bisaya Makasapot. sa comment section. Makasapot lagi. Makasapot. Natinga ka? Makasapot lagi. Unya, nga nung mga Bisaya nag-hate? Asa na gikan, Chloe, imuhang comment. Kay kung mutanaw jug ka, let me go back. Nitanaw ko sa iyahang content. Kato mismo nga video with the comment section. Wala magkakakitag Bisaya nga nag-hate dito. So asa gikan imong comment, Chloe. Nga naman, asa di gikan? Wala kay utang na loob, Chloe. Gipagtanggol ba ka na mo ni Kringkay sa past episode? Gisuportaan ba ka na mo, ha? Gipaglaban ka na mo against kang Angelica Yulo. Unsa to nga episode? Gipaglaban ka na mo, ha? Tapos karon mo ni ang imuhang iyatag sa amo, ha? Mo na ang imong buhaton sa amo, Bawion na mo niya mo support. Bawion! Chiklit or balus. Lagot ko. Asa man nagikan imong hate? Pero
Kani man gud ang comment section, perti naman pugong daghanan, niabot nag thousands, ang isa ka post iabot nag hundreds kay gi-repost man siya sa isa ka tabloid page ba. Hundreds and thousands naman good. So we don't really know. We haven't really scrolled down to every piece of comment nga naa dito. Wala mi naging ana, guys. Pero sa ako lang surface level na pagkatanaw, wa man ko kakitag Bisaya nga na-hit dito. Oy. Sorry, nagbasa ko comment. Unsa dahi? Ana si Jonah Blank, imong buhok, murag imo. Yan, nag-comment po si Nathaniel Blank. Imong buhok. Nakatawa ko. Unsa to? Wala na noon ko. Naglagot ko ba? Dili ang ako ba kay wala man ta ni basa isa-isa sa comment section. Oh, wala man. Pero sa surface level na pagka-scroll down. Na-scroll down ko gamay lang. Oh. Wala mo ko kitag Bisaya nga nang hit dito, Chloe. Nakoy guess. Sige, guess. Naa siya'y nakitang isa ka hate comment. Oo. Wala niya nasabtan siguro kay paspas siguro ang dagan sa comment. Wala niya nasabtan dayon. Tungod kay wala niya nasabtan dayon. Bisaya na diretso. Iyang tagi, buto pug kuha na nimong theory kring. Pero iya hapon untang gi-clarify aha didto. So isa lang ka comment? Isa lang? Mo na ako ang theory. Theory lang na, guys. The views and opinions and the theory of Kringkay do not necessarily reflect on Darling, the show, the management, and the network. And vice versa. Oo. Vice versa. Nga naman, Chloe, asa nagi ka ng imong gingon na gate ang mga Bisaya? Pagbasa na ko sa mga comments, wala man. So, diri na Plus. Napa day. ko yaw. Kung nagbasa kag comments, Jod, kani pang nigawas sa ako mga Tagalog na hinuon ang sigig comment dito. Ito talaga mga Bisaya, walang reading comprehension. Ito talaga mga ingana, wala na, race war na ta. So, diha na ta mo mangutana. Ngano mang yung na I hate towards the Bisaya people? Because they think, asa nigikan? They think they are superior than us. They think they have higher status, they are smarter, they are richer, they are more talented, they are just better in terms of everything. Mo na ilang pagtuo ba? Pero isa lang akong masulti ana. Ngano man kung nasuko ko sa inyo ha. Tapos wala kay makita na mga hate comments gyud sa iyahan na kung namurag tan-aw nimo moto ang rason sa iyahang trigger. Wala kay makitaan. Sa pag-scroll down ako, wala ko kakita og kanang Bisaya na hater. Kanang ni comment Bisaya, kanang ni ana gud nga kanang unsa man ni si Goldie oy, kanang mga ana ba? Dili man kanang ambot, wala ko kasabot sa iyahang pagkasuko. Tapos example ha, kani nga comment. Ana si Day blank, mag-blank ta kay hater manig Bisaya. Oo, unsa yung giingon? Comment sa Facebook. Ano siya? Para sa mahihina, umunawa ng sinabi niya. Mga comments kasi Bisaya dialect. Dialect? Oh, sige na lang. Dialect talaga. Kay dialect naman. Dialect na from what language? Tagalog? So, Bisaya is a dialect from Tagalog? Tell me. Or anything. Tell me. Ang gamit, tesa. Mga comments kasi Bisaya dialect. Ang gamit. So, hindi niya maintindihan mga sinasabi. Hindi niya nilalait mga Bisaya. Kung galit daw sila, dapat naiintindihan niya mga sinasabi sa kanya. Mga eng-eng, ha. Capital, guys, caps lock to tanan, naka-uppercase to tanan na. Oh. So, lagi, nga nung nakaingon siya nga hate comments kung wa siya awa na. Nag-glitch ang ato ang sound tungod sa kalagot. Nag-glitch na hinoon. Yamo to. Wasa ni, Chloe is an influencer now, right? She has followers. Oh, na naman siya followers. Kay big deal man gud ang iyang boyfriend. She is not the big deal, but her boyfriend is the big deal. Oh. And because she is now kanang pakati ba, na famous siya tungod sa iyang boyfriend. Oh, now, whether we like it or not, she is now an influencer.
Am I right? Yes. Yes. So, if you single out Bisaya in your comment, Chloe, what do you instigate? What do you start? You start what? Answer me. So kanang gipagtanggol siya no ni Day Blank. Oh, ni Day Blank. Gipagtanggol siya no. Oh. Nga wala daw niya giunsa ang mga Bisaya, wa daw siya ginaingon. Oh. Pero ang comment nga mga Bisaya. Oo, you singled out the Bisaya people. So, naa kay ginaingon bisag wala kay ginaingon. Yes. Yes. Ha? You are attracting hate towards our people. Kay gisingle out man minimo sa imong comment without even quote and quote nilalait. Wala man kay gilait, wala kay gilibak. Tus kanang kung basahon lang namo imong comment sa surface level lang ang pagkabasa, wala man kay gilait pero you did something without really doing something, which is singled out katong mga Bisaya sa imong comment section. It's the implication, bro. Oo. Do you get what I mean, or is it kanang Is dili it clear? too high? Or is it Too deep? Is it too deep for your comprehension? Hello. O, di ba? So, kung mubo ang ato ang reading comprehension, dili may malagot ana. Kay makaingon mi nga. Ay, wala lang data niya nasabtan. Ay, okay, wala ta niya nasabtan. Pero kay taas ang amo ang reading comprehension, naa kay ginaingon eh. We're reading between the lines. Naa kay ginaingon. Oo. Basig okay lang tato kuningon kag na kanang ni ani imong comment ana imong comment Chloe nga. Mga te, ba't ang daming hate Oh, sa comment section? wala na kay gingon na Bisaya. Wala na kay ningon Bisaya. Okay lang to siya. Oh, Okay lang to siya. 'Di ba? Pero imo jud ming gipick. Gipick jud nimo among race. This is now a race war. race war. Gipick jud nimo among race. Bisaya. What is it? What's the problem? Daog baya mi. Ano man? Kung mag-alphabetical order, una ang mga Bisaya sa mga Tagalog. Yes! Nung And sa daog ba mi? Daog sa. Duha ba yatong island? Ayun! Isa raman nilang island. Ang mga Tagalog, dito na sa Luzon. Oh. Visayas, Mindanao, Bisaya ang majority. So daog na punta dito nga part. Mas daghan me. Majority wins. O mao gani, ingon ko daog ta. Lagutan ni Chloe. Gisuportahan niya ka na. Bawyaw na mo niya mong suportabi. Bawion. Bawion. Oo. Ha? Lagot kay ka, ha? Kani si Rose Blank. Basahon nako para maglagot ang tanan. Basahon. Reading comprehend. I quote. This is a comment from Rose on Facebook. Quote. Reading comprehension. My goodness. Pinoy talaga. Basta makapag-comment lang, hindi iniintindi ang mga sinasabi. Ang point ni Chloe, walang sense yung bashing sa kanya kasi hindi siya maapektuhan dahil hindi niya naiintindihan. So if gusto niyo siyang maapektuhan sa bashing niyo, make sure na iintindihan niya ang sinasabi niyo. Wala kasing point ang bashing if hindi yung binabash, hindi naiintindihan mga comments. So kayo, affected kay Chloe, siya hindi kasi hindi niya magets. So hindi niya loss yun. Okay, nako ingon. Okay. Dili affected Unquote. Go. okay. Dili affected si Chloe ani nga tanan. Ang mga followers niya ang affected ani nga tanan, which in return will drive her engagement, comment, managan yang halin. Ay, pwede. This is like a marketing stunt. Oo. So, ang kining si Rose Blank. siya na hinuon ang walay reading comprehension. Kay lagi, ang ato ang ginasulti ani diri, naa siya ginaingon, nga wala niya giingon directly, pero naa siya ginaingon indirectly. Wala to niya na gets. Nagpakabutas siya sa yang idol nga si Chloe. Nagpakabutas siya. Kung laing tao ang may mo comment ana, ano ba ang dami mga Tagalog? Ay,
What's going on here? There's too many Filipinos. I don't understand y'all. Y'all are such haters. I don't understand any of you Tagalogs. What if? Nemo ana. What if si Kulas? Oo. Bisaya man gina si Kulas. What if kita? Ako na lang, i-example Ay, ko sige rin. daw. Example What ka. if ka nang ni-post ko, get ready with me. Ano ka ba, Nathaniel Ano ka? Black? Ano ka Can ba? you help me button my blouse? Oh, mga anak ko. Yan ang post ko sa comment. Nganong daghan og Tagalog comments? Why are there so many Tagalog people here? If you're gonna hate on me, at least make me understand what you're talking about. Ay, lahi ang ilahang makuha na natin. Di awayon jud ko ninyo, di ba? Mga Tagalog. Kay gisingle out man tamo. Gisingle Diba? out man tamo. Diba? Ayaw kog ingna nga walay hater si Chloe nga Tagalog. No, Imposible kayo, no? Impossible. Alangan na magmuingon mo 100% the haters of Chloe are only Bisaya. Sure mo? Are you sure? Imposible. Insert the sea lion meme here. Are you sure? Are you sure? Sultiha daw ko. Diba? Let's turn the tables and understand from our point of view. Why are we singled out? So I'm sure kung laing sitwasyon pa ni kato nga comment in particular, ma-offend na si Rose Blank. Sure, yes, correct. Nagpaka-blind lang siya ani. Pagtanggol niya blindly ang iyang idol na si Claire. Kung naalang me time, isa-isahon na mo ning comment section ni Chloe, no? Tapos, kung makakita gani mig Tagalog nga nag-hate sa iyaha, then explain us why we are singled out. Sige daw. It would have been better if si Chloe niya na siya nga, bakit ang daming hate sa comment section? Please naman. Oo. Please naman. Oo. Kutahin niya na siya. Fine. Wala Walay problema. Wala tay maingon. Walay problema. Nay nag-hate Tagalog, Bisaya, Pilipino. Oh, wala tay maingon. Humana ang istorya. Anong gi-single out me? Why? Why? To start to ignite something? Oo, mao gid na. Ha? To ignite something? Mao Tara! Pugni si Kringkay. Pugni si Kringkay. Sige. Ka? Yati ra. Napa si Marge. Di na ko mag-blank. Marge na jud yung name. O sige, Marge. Ano siya? Some people in the comment section are the living proof na bagsak talaga sa comprehension ang Pinas. Apil na si Marge dito. Apil ka diha, Marge. Apil ka diha. Oh. Apil ka diha. You are just kanang ang perspective ba kay shallow kayo inyong pagkabasa ato. Oo. Wala ninyo gi-understand ang pasabot ni Chloe na deeper level. Wala. Kay nag-start gyud siya something. She wanted to ignite something. Yes. Diba? Yes. Diba? Pero, these same people, I'm sure, giingon na nako, pero kailangan ako ibalik-balik feeling nako. They would also understand the deeper meaning if it was somebody they hate ang nag-ingon ato. Correct. I understand you. Diba? Oo. Ano man ipagtanggol na to si Chloe ani kaning mga Bisaya. Dili me. Ayaw mo paging ana. Kung dili mo gusto race war, dili mo gusto mainag racist, ayaw mo pag storya og ing ana. Dili mo magingon ana. Napadyo ko nakit ang comment pero basahon ko na karon taud-taud. Naman na siya diri. Pero unya na kay maglagot man ta. Basahon sa nato ang comment ni Nathaniel Blanc. Unsa man ang comment ni Nathaniel Blanc? Ayaw mo palabi mga Tagalog kay ang among langgam diring naglupad ang inyuha nagkamang pa. Ha? Gopo na Business Academy. Sige. Mo na to ang business. Ha? Nakagets mo? Wala. Di sila ka-gets. Speaking of gets, ni ana si Kuan, si Dili Blank. Ano siya, well, kung dili ka kasabot, dili na namin fault yun. Correct. Pero mo niya kung pasabot, kung basahon ko ni maglagot jud ka. Ba't ba kasi nagagalit pag tinatawag na Bisaya? Kung totoo naman na Bisaya. Bobo kag reading comprehension.
It's okay actually to call us Bisaya. Wala may naglagot nga gitawag mig Bisaya, naglagot mi kay nganong hater ko no me. Oh. Ha? Dili jud siya kabalo mo comprehend. You're not Wala. reading between the lines. You're not reading in a deeper level, you know? MNJ MNJ blank. Basa mo na yung comment. Ba't ba kasi nagagalit pag tinatawag na Bisaya? Eh kung totoo naman na Ay, Bisaya. page man na. Oh yeah, sure. I don't know. But anyway, mubo ka og reading comprehension. Oo. Wala man mi nalagot kay gitawag mi Bisaya. Naglagot mi kay gisingle out mi didto. Oh. Gisingle out mi didto. Oh. Ano po si Yesha Blank? Diyos ko mga people, napaghahalataan na kayo, na galit agad kahit di pa iniintindi. Ikaw ang wakasabot. O siya, Wala ka kasabot. Wala ka kasabot. Balihon lagi na to. Balihon na to. Oh. Let's say, kanang inyong pinaka-idol nga artista nga Bisaya, Himelay Cantiveros. Idol man gyud ninyo. Oh, Si Gerald Anderson. Beloved ba, mga beloved? Sikin sa pa. Mga Maris Racal. Maris Racal, sikin sa pa. Mga ana. Si Richard Gomez ug si Lucy Torres Gomez. Kutahin mo, ingon sila ging ana sa comment section. Sige daw. Why are there so many Tagalog hating on me in the comments? Sige daw. Muana daw sila. Sige So, daw. muingon mo, ba't ba kasi kung tayo na muana na Bisaya, nga naman maglagot mo mga, bakit kayo nagagalit mga Tagalog kung tinatawag kayong Tagalog? Tagalog naman kayo, di ba? Di ba muingon mo nga, it's not about that. Di ba muana po mo sa amua? Oh. Di ba muana po mo sa amua? Because it's not about the word that you called us, Bisaya. It's not about that. It's about kato. The implication. May I help you? Implication. May I help you? Ha? Sa sobra kataas sa amo ang reading comprehension ng mga Bisaya. Nalampas ta sa scale. Nagets na mo ang wala ginaingon ni Chloe. Oo. Nagets na mo ang racism behind the comment. Oh. Sa sobra kataas sa amo ang reading comprehension, nabasa na mo ang nasa likod. Ha? Believe na mo sa mo, ha? Nibilib. Napoy comment diri si Gamer. Oh, Blank. Quote, kaya nga nagbibisaya sila para di niya maintindihan. Amo po. Unquote. Tama po na po. siya. Pwede. Kasi magbuot. Kumu-comment ko og Bisaya sa post ni Tom Hanks. Huy, nga bi ako perminti. Oy, bito, nagayana na pod ko karon. Napansin mo pag mag-comment ko? Oh, ginasundog ta ka, Ako ginasundog ba? ta ka. Utay magpost si Kim Kardashian. Siya, Happy Mother's Day, Mom. Ano siya? Mukuha mo dito. Amo ba, day? Wala ko dito. Nag-birthday si Michelle Williams sa Destiny's Child recently lang. Ano ko, gwapa kay Kaday. Oo. Ayun sa pato akong gi-comment. Basta, Ing anak ko. Oh. Ngay magbuot? Mao gani Is it a crime? It's not a crime. No, it's not. No, it's not. Who are you to tell me what I'm gonna comment? Ay. Who are you to tell me what language I'm gonna use today? Gani. Sila kay pilala ilang language, duha. Kita kay tulo. Gani, we're trilingual. Yeah. Poor duolinguals. Masako mo. Masako na sila kung ingnanog duolingual ay bilingual man. Bilingual man, di man duolingual. Alangan ginamang ko yung app na Duolingo. Ay, nako. Masuko ang mga bilinguals. Masako ang mga bilinguals. And dialect. Huh? Dialect ba di ay me? We're not a dialect. Our language is not a... Bisaya is not a dialect. FYI, for your information. Ilonggo is a dialect of Bisaya. Is a dialect of Bisaya. Is that right? Or Bulanon is a dialect of Bisaya. bitaw no? Surigao-non is a dialect of Bisaya. Davaoenyo nga pagka-Bisaya is a dialect of Bisaya because the original Bisaya nga language is from Cebu. The Cebuanos are the original language. Therefore, our Bisaya is a dialect, but we're not. The Bisaya itself is not a dialect, girl. It's a language. So we are a dialect of Maybe Cebuano. maybe dili kay niya magets kay short kayo atong explanation. We had a whole episode explaining that. You have to go back to that episode and listen to that. I don't even remember what episode is that. I don't remember too, but you have to binge all our episodes in order for you to understand what we're talking about here. Yeah. Oo.
Tapos apoy comment diri si Charks Lingin. Oh, ay, i-blank. Wala ko nag-blank kay kuan man. Okay man iyang comment. Ay, okay yung comment. Sige, dili Oh. blank ang mga comment na okay. Oo. Siguro one day lang niya BFF yung Bisaya kasi kung BFF dapat na-learn mo na yung language kahit one word lang. Unsa daw siguro? Siguro one day lang niya BFF Ay, kasi one kay day. nagpahambog ba si Chloe nga may BFFs a Bisaya. One of my BFFs sa Oh. Bisaya. Oh. So, ibig sabihin, you can make fun of Bisaya because you have one Bisaya friend. So, can you say the N-word if you have one black friend? Wait, gotta be N. No, you can't. Lainan No. ninyo, oy. Hoy na, may comment si Nathaniel Blanc di ay kaganina pa. Ana siya, hater ni Chloe kay si Angelica Yulo. Mo siguro to ang Ay, nag-comment. Ay, Angelica. Si Angelica. Dili feeling na ko na nga siya tabang sa iyang silingan nga Bisaya. Oh. Siya tudoy ko ani Bisaya Oo. nga pamalikas. Okay, para di Bisaya kasabot. nga panglibak. Oo. Di masabta ni Chloe. Gi-comment niya. Mo to. Oh, mo to na trigger si Chloe kay syempre Angelica na gud na. Oh. Oh, na-trigger siya. Si Angelica ding may sala. Then shifted the blame to Bisaya people. Kuya wa dyan na mag-theories dire oy. Gosh, yung Gani, don't Angelica, cite us ikaw, in ha? anywhere. Ikaw ha. Lain ka. Ay, ana po si Rose, 25. Ano siya? Pagtunog Bisaya, aron ka makasabot. No hate lang sabte nga mga Bisaya, daghan kayo og lingwahe pod. Pwede rasab ka Binokiron, Chabacano, Maranao, Ilonggo, mao na mga istoryahan nga pwede gyud namo masabtan sa among pagkabisaya. That's what we are talking about ganina. 'Di ba? Visayas ug Mindanao magkasinabot ra gyapon mi daari bisan daghan kaayo mi og lingwahe. Kamo dira Tagalog ug English ra kaluoy kasabot sabi Kaluoy. kasabot sad mi og Tagalog ug English daari sa Sub-Saharan Mindanao. Ay oo. Oo, bitaw. That's Inga na true. mi ka bright. Bright me, daghan mi og lingwahe. Uy, ana si Arveline naglagot ko sa imo Arveline blank. Unsa may giingon ni Evelyn Blanc? Quote, I think polite naman ang statement ni Chloe about the comments na hindi maintindihan, unquote. Mobo kag reading comprehension. Guys, mauning ginaingon. Shallow. Mauning ginaingon. Shallow kayo mo ba? Yes, you've read her comment and it sounded polite. Right? I agree. Sure. Ang ako lang kay wala ninyo na basa ang meaning behind ato nga comment. Oh. What does it mean? Unsay second meaning ato para sa amo ang mga Bisaya? Racist mo. That's it. In short, racist jud si Chloe. Kamo po sa ilahang reading comprehension sa front lang ilang nabasa. Di sila kadulot. Ana po si Generous. Ana siya bugo jud ning Tagalog. Diretso na jud. Wala mi nag-ingon na, siya lang nag-ingon na. Hoy! Si Mylene Blanc. Oh, Mylene Blanc. Parehag comment ni Nathaniel Blanc. Kalo, meant to be sila. Unsa man? Basta yung langgam nila gumagapang. Amo ang langgam mulupad. Oh. Kaluoy sa ilang langgam. Wala pa nag-evolve. Mo gani, unsa man ni? Dili ta guys. Dili ta magingana. Dili ta magingon na kamo mga Tagalog or kamo mga Bisaya. That starts something. That starts issues, problems, race wars. I would say race na jud, race. Kay dili man layo man gugyud kay ta sa ilaha oy. Racist jud sila. Like racist jud siya kung mang single out kag mga tao ba. And what is it with you kung mo comment mig Bisaya sa inyong mga post? Oh, magbuot. Oo. Wa magani mi nasuko kung mo comment mo Tagalog sa mong mga Bisaya na episode. Mo gani no. Nabi may mga commenters ga Tagalog. Wala Mo man mi gani nasuko. no. Wa man minasuko. Wala man mi niingon nga make sure naman na maintindihan namin ni Queen kay wala man mi naging ana. Oh. Kaya okay raman na sa mo Why is it a big deal for Why people? gotta be a big deal? Oo. Wa magina si Kim Kardashian sa kwa kada mag-post na siya si ko. Mao ba day? Una akong gina-comment sa iya sa comment sa wa magina siya nasuko. Wa siya nasuko. She doesn't care. A true celebrity doesn't care. Yes. Ay, kabalo ba ka? Ang mga influencers, not true celebrities,
They care because, again, that will drive their engagement. That will drive their comments. Boost their reach, Boost their reach. their impressions. That's what it is. Oo. But the true celebrities, the ones that have made it, they don't care. They don't. And actually, dapat dili jud mo mag-care kung saan mong language ang gamiton sa comment section. Oh. It's my account, my password, my email, my keyboard, my fingers, my brain. My opinion! Yes! I'm gonna type whatever I want. Pero, syempre, responsible namang punta ng mga ng mga commenters. So, kung among comment, naaayon lamang sa mga laws. Nga dili dapat crime, dili. More siya hate speech ang gibuhat ni Chloe. You think? I'm not sure if I would go there. More siya hate speech. For me, it's my opinion! I wouldn't necessarily go there. Huy, grabe. Naitaasking ang comment diri. Ay basaha sa ang comment ni Nathaniel Blanc. Mga Tagalog, ayaw mo og ka libog kung makadungog mo og mga Bisaya. Mga gwapo o gwapa jud mi mga Bisaya. Please, ayaw mo ka libog. Okay? Lahi po niya ha. Gusto niya. Si Nathaniel Blanc ba? Sige na siya comment, no? Kaya gusto niya makita niya magkatawa ko sa live. Aww. Sige na siya pakatawa. Masking kapuyan ako. Gusto niya i-appreciate mo siya. No, sa mga, ay, ako man. Ay, nag-care ko sa mong joke, Nathaniel. Ay, nako. Salamat, Nathaniel Blanc. Gani. Kupasahon ko ni si Yesha Blanc. Taasa, oy. Parang tanga naman iba dito, di marunong magbasa at umintindi. Kasyong. Wala naman siyang sinasabi na masama about Bisaya. Diha ka na mali, day. Diha ka na mali, Yesha. Sinasabi niya lang dyan, yung mga nagko-comment sa kanya, puro Bisaya, hindi niya maintindihan. Inuunan niyo pa kasi mga panlalait niyo, nakala ko napakagagaling niyo. May nag-comment pa dyan na kung siya daw maging biyenan ni girl, kakalbuhin niya sa sobrang arte. Para kang timangte, gustuhin din ba niya maging biyenan ka kung makahusga ka, di ka naman kagandahan, panay kayo puna, inunan nyo pa kasi yan bago mag-aral. Ayan, ni simpleng salita, di nyo maintindihan. Tinood ka, girl. Ay, sure. Insert si Lion meme. Galit na galit. Sige, go. Mo na atong ginaingon, balik ko na ako every single time you read the comments and I feel like this is what is going on. Mobo siya reading comprehension. Wala niya na gets ang giingon ni Clark. Gani. Diri na tamo undang niya siya kay taas kayo mong comment. Diri basahon ako ni si Kirky Hale. Maglagot ko ani. Malagot ka nga naman. Ano siya? Quote. Bisaya ako pero agree ako dito kay Chloe. Kung i-bash nyo yung tao, magtagalog kayo para maintindihan niya. Huwag kayong duwag. Alam nyo naman diyan nakaintindi ng Bisaya. Useless. Di ka naka-contribute. Do you think sa discussion. Do you think Kirky kung ang mga Bisaya nagtagalog dito, do you think she will not leave that comment na katong i-single out niya mga Bisaya? Even if there's just one Bisaya comment there that bashes her, she would still single the Bisaya out. Bisan pag majority Tagalog, isa lang ka Bisaya ang hate, majority Tagalog hate. Ihadjud nang i-bring up. I-single out niya Bisaya. Mo na ang amo ang sa tanaw na mahitabo. Ihadjud nang i-bring up. Maski pag nagtagalog tang tanan dito, masking isa lang ka buok taong nagbisaya dito nga nagbash siya iyaha. Although she said she can't understand, but if she sees a Bisaya comment and thinks it's the words are hating on her, then she would still bring it up. She would still put that comment in, single out the Bisaya people. I think she will do it nonetheless. Yes. Do you understand? Do you understand what we mean? Do you have what? Listening comprehension? Yes. Do you? Naay comprehension ng listening? Do you? Naoy. Naay listening skills? Lahi man ang makadungog, lahi po ang makasabot. Ha? Hello 11 piece. Hello, salamat sa pag-shout out. Let's go. Kisa na si? 11 piece. 11 piece. Hello. Ay, hello. 11 blank. Sorry. 11 blank. Oo. Ana si Melanie Ann blank. Ana siya, yari ka sa mga Bisaya. Maog yun na, ha? Gani, yari na gani man na. Nayari na, man na. Ana pa si Pao Miguel blank.
The thing with Filipino netizens nowadays is that sinulit na pagkakaroon ng freedom of speech. Kung ayaw nyo sa tao, huwag. Simple lang naman sinabi niya, bakit hirap na hirap i-comprehend. Hindi niya nilait mga kapatid nating Bisaya. You're not my brother. No. We don't claim you. Nope. We're not blood relative. We're not We're not not my even brother. virtual relatives. We're not even metaphorically or figuratively relatives. We're not even distant relatives. We're not even step or whatever porno imagination thing that you're thinking about relative. Di ba ingon pa nila, sumala pa nila, tungod sa ka-promiscuous ni Genghis Khan, we're all somehow related with everybody in the world. Dili ka i-claim. Ha? Simple lang naman, asan ako? Mo pa rin ko basa ha, kay Pao Miguel Blanc. Siya, hindi niya nilait mga kapatid nating Bisaya. Nope. Balik na ba? Ang imuhang reading comprehension ang mubo. Hindi lang niya sila maintindihan. I get you guys, kasi pagalit ako, sabi ko lang, okay nam kide, ha? I don't understand. Anyway, Pao Miguel, I would like to address your comment. More wala talaga address ka ganina pa. Ang ako lang gusto nun is, if she doesn't understand Bisaya, how come she said we're hating on her? In the comment section, if there are Bisaya words there and she doesn't understand it, how come she's kanang concluded na hate to siya sa iyaha, towards sa iyaha? What if appreciation lang to? Bitaw. Kay nga no, daghan ba yung kayo tao kanang how do you call this? Daghan tag slang sa Bisaya. Daghan tao. Our culture is very different from Tagalog. Although we're the same Filipino, but we're very, very different. Like, patyunta ka, tukunta ka. Kanang mga anak ko na mga words. Exaggeration lang na. Kasi tawag na hyperbole. We're not literally saying na patyun na ako si Kringkay or tukun ako si Kringkay. We're just saying, ayaw ba or samang ka, marag ana, marag... Ano ka man? Ana ba? Ano ka ba? Marag ana lang, samang ka, tukunta ka. Niya, ansa na, akong arms ba? Naka-Hitler sign. Akong arms ba kay naka-ready na gud mo tuo, padulong kay Kringkay. As in, naka-stretch na dyan akong arms, pero actually, gipugngan lang dyan na siya for about 1 inch. Ay, mauna. Hala, mauna. Ang magic ba? Di ba? Dili ko kaabot. Unya, dokdokon ang elbow. Di ba? Karon, kaabot na ko. I remember that. Huy, naapa isa. Ano man? Napay trick. Ano man? So, naatoy ka ng anti ba nga na maligya o vitamins. Amo ba? Kanang mga vitamins ba, mga local vitamins, nagapamaligya. Aha. Ana siya. Ay, dili, vitamins yung baligya. Quintas. Charm. Quintas nga charm. So, ana siya. Makapahimsog gini para sa imo ha. Tanawa. Wala pa niya gisuot ha. Tanawa. So, i-stretch ni darling ang iyang kamot. I-stretch mo kamot, pangusog. Pugni ang ako ang kamot. So, i-push na ko ang iyang kamot pababa. Dili niya mapugngan. Gisuot na ang kwintas karon. Gisuot. Makapahimsog gini. Awa darling, pangusog ha, pangusog. Pugni akong kamot. Napugnan na niya. Kay nga no, lahi lang ang posisyon sa kamot. Dili mapugnan ni darling kung ang posisyon sa ako ang push kay nasa wrist dapit. Mapugnan ni darling kung akong kamot naa sa braso dapit. So guys, for other swindler tips, go to Kringkay. That's me. Kato na maliga siya. I saw through her bullshit. Wala ko nipalit sa yung kwintas na makapahimsog. Hoy, naapay comment diri ganahan ko ani si Jameng. Isa na. Sa Facebook, comment. Kang Chloe. Mabalik ta kang Chloe. Ano siya, may BFF naman pala siyang Bisaya, di magpatulong. Ugali nun. Halagig, nagtanga. Hoy, dili ako nang ingon na ha. Si Jaru. Ano siya, tanga potek. Ugali no. Ay, racist judge siya. Kay naa siya token Bisaya BFF.
Dili na niya tinuod BFF eh. Token BFF lang na niya para maingon niya nga na ako'y Bisaya BFF. It's a collateral friend. Token friend. Dili kuan a leverage friend. No? That's So that I can say I have a Bisaya friend. yeah. Ano I have ba? a black friend. I can say the N-word. Yeah, I have a bungi friend. I can ngungo my language. Bitaw. Oh, 'di ba? Oh. I can make fun of everyone because I have this friend and I have that friend, I have Bisaya friend, and I have ana ba? Bitaw. Don't do that, Chloe. Sige silang ingon, wala daw may reading comprehension ang mga Bisaya. Well, let's turn the tables around. Again, I'm repeating this. Kuntahay, I'm gonna say this in English so that the Tagalog people will understand. Sige. If I posted something like a get ready with me video, it's a very innocent video. Get ready with me, guys. That's Ano a black. Yeah. Wag ko katawa na. Help me button my blouse. Ano, no. Nga naon ako. And then, nakita ninyo sa comment section na, why are there so many Tagalog people hating on me? And then you read the comment section like, wala man. Bisan pag wala nila gibasa ang comment section. Bisan pag naay Tagalog nga nag-hate. Genuinely. Oo. Ngano makaingon ka nga Tagalog lang? Oo. Did you like hire people to read the comments one by one, Chloe, and then therefore concluded that it's only the Bisaya people who hated on you? Mo gani no. Gituyo na niya eh. Kung nay nagdaghang nag-comment sa kwa tas nag-hate, and then their words in Tagalog, their words are in Bisaya, I would just generally say in the comment na, why are you guys hating on me? Ano lang. I wouldn't single out Tagalog people. I wouldn't single out Bisaya people. If I would do that, I know in the back of my mind, I'm igniting something. I'm starting a race war. Kabalo ka no, gituyo ni niya. I know na ingon na nako. I realize na ingon na nako nga gituyo ni niya para mataas yung engagement, yung comment section, whatever. Mataas yung halin. Magkahalin siya. So the theory is na sila sa LA, di ba? Para mabawi nila ang ilang gigasto sa LA. Mao na ang yung reason why. Kay siguro murag, uy, dako ra ato ang nagasto. So I need to post something that would be viral. Para mabawi ato atong gasto diri sa LA. Kay siguro, I don't know. At our expense, kami Yes. mga Bisaya, himon minimong the shift, the blame game shifted on us, murag ingana. Yes. No. Leslie May blank. Uy, lain ka comment girl, Bisaya unta ka, Bisaya man ka. Ano Sige siya, sige quote, ayaw mo pahalata mga Bisaya, nakatunga sa ato kay bulok. Pakaulaw ra mo, maong mabashta kay tungod ra pod sa inyong kabulukan. Ha ha ha. Hala, pick me siya. Unquote, mas bulok ka, Leslie. Pick me siya. Mas bulok ka, Jud. Gusto siya og validation. May I help you sa mga Tagalog? Gusto siya og validation ni Chloe. Ikaw ang walay comprehension. May I help you? Bitaw. Oo. Huh? You don't need to suck up to the Tagalogs, Leslie. No, you don't. Just be yourself. Be authentic. What But are you she's talking? doing it. What are you doing? What are you doing? You're not my sister. No, we are not. No, we do not claim you. No. Nga naman mo, guys. Kani uban pong Bisaya, no, kanang kuan rapod kay mo, kanang, ayun, stop it. Stop the abuse. They have been, I don't want to say abuse, pero it has been that way. Sa una pang panahon, ingana gyud ta og role sa ilang life, katabang, karpentero, driver, ingana ta sa ilang mga teleserye. Ha? Have you seen a powerful Bisaya woman in any of their teleseries? Nope. In any of their series? Nope. In any of their films? Nope. No, right? We are inferior compared to them. Yeah. They think they're superior. They think they're up there. We can't let Sala. that continue. So No. Leslie, don't kanang unsa tawag ani kanang murag unsa tawag ani? Nagpadala siya eh. O kanang murag you're not just tolerating, you're actually Gi-brainwash siya. Oo. Gigaslight siya. Sa ABS-CBN. Kaya ABS-CBN ang dahilan. Don't suck up to those people. You don't have to. Especially the type of people like Chloe.
You don't have to, Leslie. You don't have to do this. Girl, you don't have to. Girl, see the light. Naay ginaingon si Chloe nga dili wala niya giingon bisag wala niya giingon. Taasa imong reading comprehension. Correct. Ana si Chloe, mga quote, mga te, ba't ang daming Bisaya? No hate to y'all, parentheses, one of my BFFs Bisaya. But like mga sis, di ko kayo maintindihan, lol. If you're gonna hate on me, make sure I can at least understand. Leslie, if you're listening, number 1, why is she saying we're hating on her when number 2, she can't even understand Bisaya? Mao. How did she conclude that Bisayas are hating on her? And when you read the comments, and if you actually take 5 minutes to read the comments in that post by Chloe, you would not see anything Bisaya hating on her. It's Nope. just her. It's just her. So she is igniting something that I think is just racism. Yes, she is normalizing racism. Normalizing Bisaya hate. And we do not tolerate that. Nope. Nope. Zero tolerance. Nope. Zero tolerance. It's enough. Tama na ginatamakan ta nila sa mga teleserye, ginahimutang katabang, ginahimutang tama na siya. That's enough. That's enough. We are equals, if not more, if not, ano ba? Can I say it? Better. We're not gonna say we're better. Totally, we're not gonna say we're better. Totally. Chloe na ako ingon si Mua. Ano man? Chloe na ako ingon si Mua. Nagkuhan siya, Eddie Gordo. Kailan mo kay Eddie Gordo, guys? Alam mo kailan kay Eddie Gordon, no? Sa Tekken? Ano siya? Katong Musaya ba? Ano siya? Katong mo ano? Ano mo ano? Gani. Alam, nakuha ni Kring Kring ang stepping. How'd kay ka, no? How'd siya masayaw? How'd kay ko? Okay, dancer man to si Eddie Gordo. Oh, dancer to siya. Oo. Di, lalagot mi kang Chloe. Naggunit na lagi kag microphone. Nalagot mi. Moto. Ang comment ni Chloe, if you're shallow, if you're a shallow person with a shallow reading comprehension, you would think there is nothing wrong, and it's actually kind of polite for Chloe to leave that comment, Ang right? mga mubog comprehension. Ang mga mobile comprehension. Motong nag-ingon na But polite. if you read between the lines, what is she doing? She is singling out Bisaya people. Is she sure nga Bisaya lang yun ang nag-hate sa iya dito sa comment section? How did she conclude that? Sumala pa. Ato ang sister-in-law, si Casey Blank. Unsa daw? Sumala pa. Harmonious kaayo ang mga Bisaya sa ilahang company diri sa south side of the Philippines. Yes. Diri sa south side department of their company. Gani. Naay ni sulod na Tagalog. Okay. Gimanage ang Bisaya department, ang south side of their company. Okay. Nabungkag ang ilang department. Nawala ang pagka-harmonious tungod sa toxicity sa Tagalog. Ganahan mo, ana. Giingnan ta mo nga tungod to sa Tagalog. Ganahan mo. Oo, ganahan mo ngayong ato ang reasoning. Ganahan mo. Tungod kay Tagalog Ganahan sila. mo. Dili ba mas nice ignon jud i-call out jud ang batasan ato nga person? Ang toxicity sa person. Dili kay mo ingon mig Tagalog. Tungod kay Tagalog siya. Oo. Ganahan mo, So ana. nasabtan na ninyo among pasabot? Ha? Wala gyapon na nila nasabtan. Kay nga no. Wala gyapon nila nasabtan. Kay dapat okay lang man. Bisaya kasi. Oh, okay lang man ni tawagon mo Bisaya kay Bisaya naman talaga kayo. Oh, sige, okay lang po tawagon mo Tagalog, mga toxic kay Tagalog man gyud mo. Dili na siya tama, guys. Call out the people who harmed you by their actions. By their actions. By their actions. Ayaw mo pag ingon nga Bisaya, Tagalog kay maka-start nag something. Ya kami diri sa Dili Ni Advice, dili mi mo tolerate og mga ngana. Dili. Mo gani nag-start mig Bisaya podcast because we're very proud to be Bisaya. And we're trying to embrace. We're trying to even, I hate to say this, but we're trying to normalize Bisaya sa Pilipinas. Kaya pag makadungog silang Bisaya, feeling nila foreign kayo, alien kayo nga language. Bisan pag majority Bisaya sa Pilipinas. Oh, bisan pag majority ta Bisaya, they think na kanang we're the minority. We're not. No, we're not. The only reason we're starting this podcast, we could have started this in English. Diba? We could have decided na, huy,
mag-start tag podcast, mag-English ta, mas wide among Mas reach. daghan tag audience. Mas daghan mig audience, dili may magsalig sa kanang maminaw sa amuha nga makasabot lang og Bisaya. Kagamay ra na to, guys. Gamay ra kay ta. Pwede But may we do mag-decide. want to connect to other Bisaya people. Yes, we want to connect to other Bisaya people because we have to be proud. We have to normalize our language. We have to normalize ourselves. We are not the minority. We are not any lesser than anybody else there. Nope. We are equal and if not better. Nadyo yung mga pahabilin yung mga comment. O gani. Ay, dapat mo ingon ka, you didn't have to say it. Nya mo ingon na kasi ko, you were thinking it. I love white chicks. Yeah, me too. I love it. Gani, nga na ba? Guys, tama na. Ayaw mo pag ingana. Chloe, isa lang akong masulti. Ginabawi na mo ang among support sa imuha. Kani support mami sa imuha. Katong giaway ka ni Angelica. Valid to siya nga na feel that way at the time. But now we're bawi-bawiing our We're bawing. we're bawiing our support for you because you're a racist person. That's it. We're calling you racist. Yes. Unashamedly. Ana si Nathaniel, peace na ta mga taga-ilog. Ay, mo ba? Diha dagi ka ng word na Tagalog? Mo na ang history daw. Si Nathaniel po nag-ingon ana sa kuha. Mo daw ng bahaon kayo daw ng Luzon. Di, bahaon man punta diri. Actually, any place na adyo'y bahaon na lugar. Dili, ang Davao City, na ay bahaon nga lugar, na po'y dili. Same na sa Luzon, na ay gabaha, na ay dili. Anyway, mubalik ta sa history. Modo ng bahaon daw kay na diya because ang mga Tagalog, originally, diha dyan na sa dapit sa ilog. So, taga-ilog yun daw na sila. Hanto dahil mong, nag-evolve siguro ang language na himong Tagalog. Ano ba? Okay. Excuse me. No, mo na siya. Wow, today I learned. Wow, amazing. Amot asa po na nakuha ni Nathaniel, basig but-but, rapuguan na. Pwede man na to na fact-checked sa co-pilot. Is it true? The etymology? Etymology ba tama ba? Etymology. Maglagot ko ba kay kanang wala daw reading comprehension ang mga Bisaya. No, you're not reading between the lines. Yes. You're not reading what's the meaning behind of what Chloe said, what she started when she left that comment on her post. Bitaw. Get that in your head. Nitanos ako ka, di ko kaklaro sa mata kung ako maigo ba na ako ang mic, ana. Okay. Unya, diri na tama human, kinag-init na akong ulo. Onya, gi-fact check nako, dili etymology. Etymology of Tagalog is taga-ilog. Confirmed by co-pilot. Nathaniel, thank you for the education. May I help you? Thank you for the education. May I help you? Unsa man ni si 11 piece ana siya diha po na sila malibang sa sapa bantog taga-ilog. Di ay ba? Hoy! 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 Wala ko si 11 na. piece. Hoy, ang comment niya. Di ko sinabi yan. Hoy, grabe po. Hoy, speaking of malibang, muna itong next episode sa Sugilanon. Connected. Dili na tamahuman, guys. Thank you so much sa pagpaminaw. Pero magbasa ka comment. Ay, gusto na to i-shout out ang atong commenters sa Spotify. Ay, dili actually, no? Sa TikTok siya nag-comment. Sa TikTok. Pero nakita na po na ako ni siya sa Spotify. Naani siya sa Spotify, yes. Naani siya sa Active Spotify. listener ni siya. Kabalo ka nun, appreciate na ko imong comment. Ana si Bea Balobi. Share ko lang, naka-follow na ko ninyo sa Blue app, Facebook, Green app, Spotify, Red app, YouTube, o this app, TikTok. In ana tamo ka love. Oh my God. Kabalo ba ka, Bea Balobi? Bea Balobi. This Pagbasa is a na heart mo for sa imong you. comment, nag-warm among heart. Oh, nag-init ako mga kalwasan. Hala, grabe naman po. Akong heart lang ang nag-warm, dili ang kalawasan. Lain na po ng kalawasan. Lahi na siya. Pero ganahan ko sa imong comment, Bea Balobi, we love you as well. Actually, we love everyone that is actively supporting us. Kana magbili na gubog comment, mahappy good mi anay. Oo. Bisan pag nag-listen lang, mahappy mi nga na one listener na nagdugang sa mga number.
Happy na kaayo mi Na happy gani mi kay the past 30 days. It's our all-time high. We had 2,226 Oo. listeners. Hoy, naay revelation, may I help you sa 11 piece. Unsa daw? Active ko, haha, ako di ay si Roro Noah Zoro sa Spotify. Ikaw. Hello! Para gini sa imo ha. Para ni sa imo amo ang Mo live. gini para sa imo. Ha? Nag-try lang mi sa YouTube pod kay as you suggested. Na-realize bitaw na mo nga murag. Gabi oy. Mas Thank you maayo. so much. Uy, Moto, salamat kayo Bea Balobi sa imong comment sa TikTok. Oo, salamat kaayo. Oo. Ayaw nagka-affected dito sa mga haters na mo dito. I-love lang ilang comment. Love. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot, share this episode with your friends and subscribe para di mo malate sa mo latest yo-yo. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung namoy mga story, topic request o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, na aming QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Mora gyud na. Maura to. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Thank you. Bye!